dawaton ang atong Diyos. Ginoong Jesus, pinahanglan ko ikaw. Salamat sa inyong pagpakamatay sa krus alang sa akong mga sala. Akong giablihan ang pultahan sa akong kinabuhi. Ug dawaton ko ikaw nga akong manluluwas ug Ginoo. Salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag sa kinabuhing dayon. Gamhi ang trono sa akong kinabuhi. Himua ako sumala sa imong kabubuton